ining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo. Nga magkausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Diyos, ngadto sa iyang katawan. Mauy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos na pagsabwag sa tinuod nga Ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling Ebanghelyo. Tuluman nun nga gihatod ka sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ibang putling Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ining taknaa, please turn with me to Psalm chapter 4, tibuok chapter verse 1 hangtod sa verse 8. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Psalm chapter 4 verses 1 hangtod sa 8. Ang giingon din hi mga kaigsoonan. Tubaga ako o oh Dios nga manlalaban ko inigsangpit ko kanimo sa akong kalisdanan mitabang ka kanako kaluwi ako karon og dungga intawo tawo nang akong pagampo o katawhan hangtod kanus-a ang pag-BI-BI ninyo kanako hangtod kanus-a ang pagmahal ninyo sa mga pulong nga walay bili ug pagsunod sa bakak timan ibaya ninyo nga gipili sa Ginoo ang matarong aron maiya ug mamati siya sa akong pagsangpit kaniya Pangurog kamo sa kahadlok ug ayaw na pagpakasala. Pabalandungi kini samtang maginusara kamo sa inyong mga lawak. Ihalad sa Ginoo ang hustong halad ug salig kamo kaniya. Daghan ang NAGINGON kinsa ang MUPAKITA kanato UG kaayo. O Ginoo ipasidlak nga rika na mo ang kahayag sa imong dagway. Ang kalipay nga gihatag mo kanako labaw pa kaysa ilang kalipay tungod sa daghan nilang pagkaon ug ilim nun. Muhigda ako ug matulog ako nga malinawon kay ikaw lamang ug ginoo ang magbantay kanako. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, kung nahinunduman ninyo mga kaigsuna ni Adtong Bata pa kita, lisod kayo kitang patulugon sa atong mga ginikanan. Ilabi na sa hapon, usoman sa una nga inighuman o paniudto, Mupahuway sa hapon, pahigdaon ang mga bata ni atong bata pa ko, lisod ka patulogon ming patulugon sa akong magulang nga babae. Magtapad pag ang akong nanay o bunal para lang kami makatulog. Gumikan siguro kay ang atong metabolism taas pa kayo ni atong bata pa ta. O niya, ang atong enerhiya taas pa kayo, maunga lisod kayo ta pakatulgon. Pero karon nga nahimo na idaran, ah, uh, walay makatupong sa pahulay kung kita makatulog o insakto kay kung dili ta makatulog mamroblema na ta alang sa usa ka kristohanon mga kaigsuunan ang pagpahulay diha sa presensya sa atong Ginoo mahinungdanon gayud kayo o bisan pa ug ang kalibutan nato sa atong palibot nagkagubot kayo sa ngatanan aduna kitay kalinaw sa atong buhi nga Dios Aduna kitay kapahulayan gumikan kay ang Dios nga atong gialagaran Dios sa kalinaw. Now kining salmo nga atong pamalandungan karon kining Psalm chapter 4. Gitawag kini og salmo sa panggabii. Baliktad kini sa Psalm chapter 3 nga gitawag og morning psalm or salmo para sa sayong kabuntagon ug daghang ga presume nga ang setting sa Psalm chapter 4 ug Psalm chapter 3 nga atong ni adtong miaging simana, pareho lang kuno pero wala kitay katungod nga mag presume, nga pareho lang gumikan kay sa Psalm chapter 3 adunay klaro kayong giindicate nga awit kadto ni Haring David ni adtong miikiya siya gikan kang Absalom nga iyang anak ug wala kitay explanation or superscription sa Psalm chapter 4. And in fact, ang issue sa Psalm chapter 4, maunga, gilibak kuno si Haring David. Gilibak, gibutang-butangan o mga dautan nga istorya batok sa iyang pagkatawo. Now, ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, daghan gayod kayo o nagkalain-lain mga kaigsunan. Pero, matinud anon kayo ang atong ginoo, giluwas kita, gikan ni adtong mga pagsulay ang giingon sa Psalm chapter 34 verse 19 daghang kalisdanan ang antuson sa matarong apan luwason siya sa Ginoo gikan ni tanan so kung muduol day kita sa ginoo, kung mga lagad kita sa ginoo, dili but pasabot nga exempted na kita sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Daghang mga kalisdanan ang masinatian nato ni ining na apan alang sa mga katawhan sa Ginoo matinud anon siya nga muhatag kanato og kaluwasan og kalinaw taliwala sa mga kalisdanan gumikan kay ang atong kalinaw anaa lamang sa atong buhi nga Dios ang atong kalinaw ang lamang sa atong ginoong Heso Kristo, makapahuway kita sa takna sa kagabhion, kung buhigda kita sa atong higdaanan, aduna kita'y contentment, o aduna kita'y pagsalig ng Diyos, wa. Giyon magpasagad ka nato. sama sa Salmo Kapitulo 3, kining Salmo Kapitulo 4, aduna po'y gitawag og superscription, or explanation, or information, alang sa tanang magbasa niini ang superscription na to the chief musician on Neginoth, a psalm of David. Kining Neginoth, mga kaigzunan, o kini ka musical instruction, nga kininga salmo, pag-aawiton, uban ang instrumento nga adunay kwerdas, gitara siguro or violin. Unya, gihatagan usab kitag information nga nga salmo, gisulat ni Haring David. Si Haring David ang nagsulat niini sa takna sa iyang kalisdanan. So adunay upat kabahin ang atong pamalandong niining ining takna. Una, ang pangaliya ni David ngadto sa Dios. Ikaduha, gibadlong ni Haring David ang iyang mga kaaway. Ikatulo, iyang giwalihan ang iyang mga kaaway aron sila mubalik sa Ginoo. Ikaapat, midangup si Haring David sa Ginoo alang sa paghupay ug alang sa kalinaw and may the holy spirit help us in our meditation at this moment mudangat nakita sa unang punto mga kaigsoonan david's petition before god ang giingon sa verse 1 tubaga ako o diyos nga manlalaban ko inigsangpit ko kanimo sa akong kalisdanan mitabang ka Kaluwi kaluyi ako karon og dungga intawon ng akong pagampo so gisugdan ni Haring David ang bersikulo 1 uban sa pangaliya sa Dios nga iduol sa Ginoo ang iyang dalungan ngadto kaniya sa iyang pagampo. So naghangyo si Haring David nga mamati kaniya ang Dios. So, ug sa katapusan sa bersikulo 1, gigamit ni David kining pulong nga sima sa Hebrew word ni siya nga ang ipasabot it is a petition that God would receive his prayer nga dawaton sa Ginoo ang iyang pagampo. So alang sa Kristohanon mga kaigzuonan, ang atong pagampo nangaliya kita nga paminawon kita sa Dios ug tubagon kita sa atong Ginoo. It is a petition nga adunay pagka mapainubsanon ug aduna usay expectation pagsalig nga tubagon gayud kita sa atong buhi nga Dios. Dili kita muduol sa atong Ginoo nga basta-basta na lamang mga kaigsoonan nga murag gaan nga butang ang pagduol sa Ginoo. No, kinahanglan nga muduol kita sa Ginoo uban ang pagpangaliya, uban ang pagpangaliupo, uban ang paghangyo sa atong buhi nga Dios. Ang atong attitude adunay pagka mapainomsanon o adunay pagsalig sa iyang katakus o gahom. ug miingon usab si David nga ang ginoo ko no mawang ginoo sa iyang pagkamatarong. O God of my righteousness sa English pa. Buti pa niini mga kaigsunan, wala mo duol si Haring David sa ginoo sa basihan sa iyang pagkamatarong. Gumikan kay wala siya pagkamatarong. The Bible clearly tells us, walay matarong, wala, wala, bisag isa. Ang atong pagkamatarong, hugaw nga panapton lamang atubangan sa Ginoo. So, miduol si Haring David sa atong buhi nga Dios, dili pinasikad sa iyang pagkamatarong ug sa iyang achievement, kundi miduol siya sa Ginoo pinasikad sa pagkamatarong sa Ginoo ug pagkamaluluyon sa Ginoo. Now, importante gayon kaayo kini nga salmo. Gumikan kay nagpadayag ang versikulo 2 kanato nga si David kuno gibutang-butangan, gilibak-libak sa mga katawhan. Verse 2. O katawhan, hangtod kanus a ah ang pagbiay-biay ninyo -ni kanako. Hangtod kanus ah ang pagmahal ninyo -ni sa mga pulong nga walay bili ug pagsunod sa bakak. So ang buti pasabot ni ini giakusar si Haring David sa mga katawhan gilibak siya, gibibay siya. Now, kung mahitabo kini sa atong kinabuhi kay nasayod ako nga nahitabo na gyud kini sa atong kinabuhi at one point of our lives or another, unsaon man nato pag respond niini nga panghitabo? Well, makakaton kita sa gibuhat ni Haring David. Miduol siya sa Ginoo ug midangup siya sa Ginoo ug gisumbong niya sa atong buhi nga Dios ang tanan ang atong Dios mao ang Dios sa tanang pagkamatarong ug ang Ginoo usab ang nagahatag og ganti sa tanang mga matarong sa iyang atubangan ang Dios lamang ang matarong nga maghuhukom So bisan pa og kita sa mga katawhan, bisan pa og libak-libakon kita og bi ayon it doesn't matter. As long as atubangan sa Ginoo limpyo ang atong konsensya ug gibuhat nato ang matarong atubangan sa Ginoo it ultimately doesn't matter what men may say of us kay bisag unsaon nato ug tinarong atubangan sa mga katawhan kung hugaw gayon ang ilang kasingkasing ug gusto lang yun sila nga mahagba kita aduna gayud sila iistorya bisan pa og unsay atong buhaton busa ang maghuhukom nato dili ang tawo ang maghuhukom kanato mao ang buhi nga Dios siya ang muaprobar kanato mo kini gipadayag ni apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 4 verse 3 to 4 ang giingon dinhi o wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo o bisan unsang tawhanong hukmanan. Kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon, tinaw kayo ang akong konsensya apan wala kini magpasabot nga wala gayon ako isala ang ginoo ray maghukom kanako so makita usab nato mga kaigsoonan nga gidayig ni Haring David ang Ginoo gumikan kay iyang gihinumduman ang mga pagtabang sa Ginoo sa iyang kinabuhi ni adtong nangagi ang giingon dinhi You have enlarged me when I was in distress. So, gipalapad kuno siya sa Ginoo ni gipiut gipiot kaayo siya sa mga katawhan. Ni gitakluban si Haring David sa patung patong nga mga problema, pero ang Ginoo o ang nagahatag kaniya og pagtabang. Gihinumduman kadto ni Haring David, girecall niya mga kaigsuonan ug sa iyang pagrecall sa kaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi ni adtong nangagi nakabaton siya og kalinaw nakabaton siya og kusog mga kaigzuunan nakabaton siya og paghupay sa iyang kasingkasing -kasing. makatabang alang kanato kung atong hinumduman ang kalinaw kaayo nga gihatag sa Ginoo kanato kani adto ni adtong kitabangan kita niya sa atong mga pagantos ug kalisdanan sa mga nangagi Now, remembering previous times when God came to our defense gives us confidence in the present. Pagkahatak kini ug confidence sa kamulo nga panghitabo nga tabangan gayud kita sa ginoo, mao kini gibuhat ni Haring David, and as a result, nakigistorya na siya sa iyang mga kaaway, ug kini ikaduhang punto gibadlong ni Haring David ang iyang mga kaaway. bersikulo 2 ug bersikulo 3 nagaingon o katawhan hangtod kanus ang pagbiay-biay ninyo kanako hangtod kanus ang pagmahal ninyo sa mga pulong nga walay bili ug pagsunod sa bakak timan ibaya ninyo nga gipili sa Ginoo ang matarong aron maiya ug mamati siya sa akong pagsangpit kaniya so gitawag ni Haring David ang mga kaaway niya as sons of men, mga anak sa katauhan. Gikan kini sa Hebrew nga pinulungan nga Beni Ish instead nga Beni Adam ang gigamit ni Haring David Beni Ish ang but ipasabot mga katauhan kini sila nga taas ang estado sa katilingban mga dato mga influential people mau kadto ang nakig-alkuntra ni Haring David, mau kadto ang mibutang butang kang Haring David. They were not ordinary people. They were people of high caliber, mga kaigsuunan. Now, gipakita ni Haring David nga bisan pa og taas ang ilang estado sa atong katilingban at ubangan sa Ginoo, murar silag mga kuto nga irokon sa atong buhi nga Dios. Bisan pa og magpasigarbo sila sa ilang kahimtang, sa ilang pagkatawo at tubangan sa Ginoo gamay ra kaayo sila. They may be great men, but they were actually acting foolishly. Gumikan kay ilang gibiibi ang tawo sa atong buhi nga Dios nga si Haring David. How long will you turn my glory into shame? Now how much longer? nga ilang paningkamutan nga dauton ang kadungganan ni Haring David particularly ang iyang kinabuhi isip sulugoon sa atong Dios mo giingon ni Haring David how long will you oppose my divinely appointed office hinumduman nato nga ang Dios mao ang nagtuboy kang Haring David ingon nga hari sa Israel how long will you love vanity and lies ilagyong gi bakakan ang mga katauhan mahitungod ang Haring David, ilang gidaot si Haring David. Ang ilang mga pulong, ang ilang mga istoryang gimugna-mugna, dili gayod, tinuod mga kaigsuunan. Di ba mauman kini ang kinabuhi sa mga tao nga wala makaila sa atong buhi ng Diyos? Ilang gibugal-bugalan ang mga katauhan sa ginoong, nga gamantala sa kamatuuran, unya wala gayon sila'y kasing-kasing, alang sa kamatuuran o alang sa kadungganan sa atong buhi nga Dios. Matod pa ni Matthew Henry, kining pulong nga glory nga gizgutan sa verse 2, it can also refer to God. So, ang giingon ni Haring David, you are turning my God to shame. Sa ilang pagdaot kang Haring David, ilang gidaot ang buhi nga Dios. Romans chapter 1 verse 21. Ang giingon dinhi, Nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios. O magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihunahuna pulos binuang ug nangitngitan ang ilang mga salabutan. Kunya, gitapos ni Haring David kini nga section pinaagi sa pagsulat sa pulo nga sila. Gi-explain na nako kini ni miaging semana ang buot pasabot ni ining sila hunong sa pamalandungi sa ang imong nabasa ayaw sag padayon sa sunod nga bersikulo stop and consider and meditate ugi tandi ni Haring David ang iyang kinabuhi sa kinabuhi sa iyang mga kaaway miingon si Haring David know this sayri ninyo ang mga tawong matarong tipigan gayod sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon and the contrast is this those who are not godly ang mga taong dautan isa likway gayon sa atong buhi nga Dios. Pamation sa Ginoo ang pagampo sa mga taong matarong iyang paminawon ang ilang mga paghilak ug ang ilang mga pangaliupo. Baliktad ni ini ang pagabuhaton sa Ginoo sa mga taong dautan. Bisang pagmutawag sila sa Ginoo, dili gayud sila paminawon sa atong buhi nga Dios. So, mudangat na kita sa ikatulong punto. Gitudluan ni Haring David ang iyang mga kaaway. Giwalihan ni Haring David ang iyang mga kaaway verse 4 hangtod sa verse 5. Pangurog kamu sa kahadlok ug ayaw na pagpakasala. So niya ang baga niyang mga kaaway, pamalandungi kini samtang mag maginusara kamu sa inyong mga lawak. Ihalad sa Ginoo ang hustong halad ug salig kamu kaniya. Now mo kini tumong sa tanang mga nakaila sa Ginoo. Aduna sila itinguha nga dadun sa tiilan sa Ginoo bisan pa ang ilang mga kaaway. So si Haring David, dunagihapon naghihapon siya ay concern para sa iyang mga kaaway, iyang gitambagan ng iyang mga kaaway nga maghinulsol sa ilang sala ug sa Ginoo. Maminaw sa pulong sa Ginoo, sundo ng pulong sa Ginoo. Mingon si Haring David, stand in o, pangurog kamo. Tahura ang Dios stand in awe of him kahadloki ang buhi nga Dios pangurog kamo mo kini tambag ni Haring David sa mga taong dautan ang atong Dios dili basta-basta mga kaigsuonan Dios siya sa hustisya mo nga kung muduol kita kaniya muduol kita nga adunay pagtahod ug muduol kita nga adunay pagpangurog Psalm chapter 2 verse 11 mo kini tambag diri alagari ang Ginoo nga adunay kahadlok ug pagmaya kamo uban sa pangurog so mupod kini giingon sa Psalm chapter 34 verse 9 ang giingon din hi, o kini ninyo ang Ginoo kamong mga balaan tungod kay walay makulang kanila nga may kahadlok kaniya so mo kini ang tambag ni Haring David sa iyang mga kaaway nga nagbuhat og dautan ug mausab kini ang padayo natong gimantala sa tanang katauhan sa atong kapanahunan karon the best way to avoid sin malikaya nato ang sala is to live in a constant state of awe of god Malikaya nato ang pagpakasala kun aduna kitay kahadlok sa dios and sin not ayaw na pagpakasala Tambag kini ni Haring David sa iyang mga kaaway, but pasubot, paghinulsol hinulsol ka mo, Susiha ang inyong kasing-kasing. Tanawa ang inyong kasing-kasing. I-examine ang inyong mga dalan. Of course, mabuhat lamang kini sa tanang mga katawhan pinaagi sa tabang sa balaang espirito. Gumikan kay kasagara gyud sa mga tawo gibuutanan gayud kaayo sa ilang kaugalingon. Murag limpyo gayud kaayo sila sa ilang pagtanaw sa ilang kaugalingon pero kung atong tanawon ang atong kasing-kasing ang sulod niini og itandi nato sa balaod sa Ginoo ma-expose ang atong kasing-kasing nga dautan gayo di ay kaayo mga kaigsuunan. Ug again, gigamit ni Haring David kining pulong nga sila, but pasabot hunong usa, pamalandungi usa, gumikan kay sa atong henerasyon karon. Jutay ra gayud kaayo ang mga tawo nga mahilig mamalandong. Muraog gilikayan sa mga katawhan nga mulingkod ug paminawon ang ilang konsensya kayan sa mga katawhan nga tanawon gayod ang tinuod nilang kahimtang pero dili kini makatabang mga kahigalaan gumikan kay adunay paghukom nga umaabot. Kung mulingkod ikaw, mamalandong ikaw, tanawo ni mo ang imong kasing-kasing, o -kasing, pamalandungan nimo ang pulong sa ginoo, ang pagkabalaan sa Dios Usa lamang ang konklusyon. Dautan ako, dili ako makalimpyo sa akong kaugalingon. Wala ako'y paglaom nga ako maluwas. Si Kristo lamang ang akong bugtong paglaom. Gumikan kay ang atong kaluwasan dili pinasikad sa atong maayong buhat kundili pinasikad sa pagkamatarong ug dugo sa atong ginoong Heso Kristo. So, adunay concerns si Haring David sa mga katawhan nga dautan Bisan pa o gidaot-daot siya sa mga tao at doon siya ay concern alang sa ilang kaayo o maupod kini ang dapat nga attitude nga mabatunan sa tanang mga katawahan sa Dios. Psalm chapter 46 verse 10 Ang gingon diri o Hunong kamo mo ilha nga ako ang Dios. Pagabayawon ako taliwala sa mga katawahan ug ituboy ako sa tibuok kalibutan. Sa so verse 5, miingon si Haring David, Offer the sacrifices of righteousness. Do the fruits of repentance. So, ang mga kaaway ni Haring David, posible nga relihiyoso. Aduna po sila relihiyon nga hudaismo, mga kaigzunan. Pero matod pa sa Diyos, kung man ang imong pagkarelihiyoso, kung gabuhat ikaw ugdautan kung wala ka nagasunod sa kabubuton sa Ginoo. First Samuel chapter 15 verse 22 hangtod sa 23. Ang giingon din dinhi, mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timani nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap nga sunugon ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karnero ug ang pagka masupilon sa sa sala sa pagkonsultag espiritu ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Dios Dios kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo gihukasan kaniya sa imong pagkahari mo ko gisulti ni Samuel kang haring Saulo dili lang kay kinahanglang undangan nato ang pagbuhat ug dautan Sugdan usab nato ang pagbuhat ug matarong mga kaigsoonan. Ephesians chapter 2 verse 10. Mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Isa pa katambag ni Haring David, and put your trust in the Lord. Salig sa atong Ginoo. In purity of heart, they must trust God. Ugmo mo kini giingon sa Sam chapter 2 verse 12, ugiyok yukbuin ninyo siya aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatiyon kamo kay ang kasuko niya dali rang musilaob. Bulahan ang mudangup kaniya aron iyang panalipdan. So, ang pagdangup sa Ginoo ilhanan kana nga kita nagasalig lamang kaniya. Ang dili pagdangup sa Ginoo, but pasabot, wala kita gasalig kaniya ug gasalig kita sa atong kaugalingon. Ikaupat o katapusan nga punto. David turns to God for consolation and peace. Midangup si Haring David sa Ginoo alang sa paghupay ug alang sa kalinaw. Verse 6 hangtod sa verse 8. Daghan ang nagampo, madawat unta namo ang dugang nga panalangin o Ginoo kaluyi kami ang kalipay nga gihatag mo kanako labaw pa kaysa ilang kalipay tungod sa daghan nilang pagkaon ug ilimnon. Muhigda og matulog ako nga malinawon kay ikaw lamang ug Ginoo ang magbantay kanako. So ang mga sumusunod ni Haring David gasugod na og pagduda kaniya kung insakto ba ang pagsunod kang Haring David Aduna bay kadaugan sa iyang pagkahari, daghan ang nagingon kinsa ang mupakita kanato kaayo. So gaduda sila sa katakus og abilidad ni Haring David. Mao kini ang kondisyon sa mga tawo nga wala kaila sa Ginoo. Ilang dudahan kung igo na ba ang atong Ginoong Hesus Kristo pariharugod sa mga katawhan sa Israel sa una. Klaro mangkayo nga ang Ginoo mao'y gabutang ni Haring David. Pero ang mga tao wala gyud musalig sa pamaagi sa Ginoo nga gibutangan sila hari nga si Haring David. Gaduda gayud gihapon sila. Wala nila ibutang ang ilang pagsalig sa Ginoo nga gatuboy kang Haring David ingon nga hari. Mausab ang mga katauhan karon. Gaduda sila kung igo na ba ang kamatayon ni Hesus Kristo, igo na ba ang iyang pagkamatarong, igo na ba si Kristo alang sa atong kaluwasan. Ila kanang gidudahan ang gusto nila Musalig pa sila sa ilang pagpangaji, sa ilang mga ritual, sa ilang mga pagpaningkabot, sa ilang pagkabuutan, mga higala igo na si Kristo. Dautan ikaw, di gayod makabayad ang imong pagkabuutan sa kadaghan sa imong sala, ang imong pagkamatarong hugawng panapton lamang at ubangan sa Ginoo. Isalikway ang imong pagsalig sa imong kaugalingon ug ibutang ang imong pagsalig kang Kristo lamang ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Mao nga si Haring David nga nagsalig sa Ginoo, aduna siya ikapahulayan. Matulog kuno siya nga adunay kalinaw, ikaw usab higala kung ang imong pagsalig imong ibutang sa atong buhi nga Dios, adunay kapahulayan ang imong kalag. Si Kristo igo na ang iyang dugo ug pagkamatarong nga giula didto sa cross sa Kalbaryo aron mahugasan na imong sala. So sa takna sa imong kamatayon, Gumikan kay ang imong pagsalig anaa kang Kristo ingon nga imong Dios ug maluluwas aduna ikay kalinaw. Aduna kay kalinaw nga moatubang sa imong magbubuhat human sa imong kamatayon ngano? Gumikan kay igo na si Kristo. Siya ang Dios ug manluluwas sa tanang mga makasasala nga susama nimo ug susama nako. So bisag unsa ang sitwasyon nato niining kalibutan na higala ang atong pagsalig, atong ibutang sa Ginoo. Ang atong kalinaw nagagikan lamang sa atong buhi nga Dios. Wala biya unta kitay kalinaw, gumikan kay dautan kita ug makasasala tubangan sa Ginoo ug nasayod kita nga takus kita sa paghukom, pero gumikan kay ang grasya sa Ginoo, ang kaluoy sa Ginoo iyang gipakita nga rika nato. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Yesu Kristo nga imbis nga kita mo'y silutan si Kristo mo'y midawat sa tanang tunglo kapungot sa Dios. Aron si bisan kinsa nga musalig kaniya maghinulsol sa ilang sala ug mudangup lamang kang Kristo alang sa kaluwasan adunay kapasayloan adunay pagkamataro nga isuloob sa Ginoo kaniya wala biya unta kitay kalinaw pero gumikan sa ebanghelyo sa maayong balita sa grasya sa kaluwasan sa mga makasasala nga susama kanato nakabaton kita og kalinaw nakabaton kitag pagsalig sa atong kasing-kasing nga muatubang man kita sa Ginoo human sa atong kamatayon Muatubang kita dili pinasikad sa atong pagkamatarong kun dili pinasikad sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo o gumikan ni ana dawaton kita sa atong buhi nga Dios. Pero kung muatubang ka sa Ginoo, pinasikad sa imong pagkabuutan, sa imong performance, ang kasuko sa Ginoo mo sila o gumikan kay ang imong pagkamatarong higala, hugaw nga panapton lamang atubangan sa Dios. Busa Undangin na ugsalig ang imong kaugalingon Ug kang Kristo ug saligi siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karuna kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat O Dios sa mensahe sa ebanghelyo nga nadungog sa matag usa. Once again karon. Ug among gipangayo ang bunga niini O Dios, ang pagsalig sa mga katawhan hinaot nga ilang ibutang kanimo lamang O Dios. Mao kini among giampo sa pangalan ni Hesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana Mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 7443030